Kunya, mo duty na kuhan ha. Oo, yung taon han, pag-amping sa imong trabaho ha. Ang balay bantay ay kadaghan na kay kawatan karon. Siyempre, ako man ang responsibilidad. Ako na'y bahala dari Mubalik lang ko alas 5 kay para palitan ta kasudan ha. Salamat laan han. Ha? Mas chicks po ka dito ah. Kabalo kong daghan kog chicksan pero likayan ako na para sa imo ha. Pero before ka malakawan, pakisa ko din. Ay lagi pagkiskis-han kay maanad ka nya madto nako. Lain naman kaya akong asawa eh. Pero na magwaligana sa ato ah. Ruth! Saan gang? Naglungag na ka? Mag-init magkaning ulo sa kumbana, uy. Oh, kadali lang, jawasan na ako ni. Ay, hindi! Kabalo magtrabaho ko! Sarge, may buntag! Hoy, pare Mario. May buntag. O si Marigang, huwag ka punta na maglungag. Pagulit ba? Ay, nagang! May pulos na asawa. Nangurog dyan ko sa kalagot ron ba? Bantay ra dyan karunhan. Karon lang ka. Kunya, kumusta ka dirihan? Okay ra kahan, way nagbinuang sa imo dire? Okay ra kay kuhan. Kabalo ko gikapoy dyan kalingkod sa oh. Kapoy kuhan gi ka duty ba? Nami operasyon sa bukid. Tulo akong napatay. Ay, thank God, safety kahan. Pero han, ako iingon ng ta sa imuha ba? Unsa manahan, sulti? Andam kaya ka sa kong iingon han? Sultihan. Ngano, wala ka nagsulti sa ako ah! Ha? Ha? Unsa rin salat ako sa imo di ay? Kabalo na ko han, nga bayot ka! Buhito! Wala kay karapatan maging ana sa kuha, okay? Dugay na ko naniid sa imuha ba? Nga bayot ka! Ay, pagbuot kay waka abroad. Dugay na di mo nikitago sa kuwahan? Sugdi ko, dugay na! Ay, kung sakit-sakit, ba? Ay, pakilak-hilak na, kadili na MMK. Sugdi ko, bakit sa imong lalaki? Bakit ka ba? Naman dyan ko lalaki. 3 years na mi. Isa mo lalaki! Akong lalaki? Si Lando. Ha? Si Lando? Wala ka balo? 5 years na mi! Salamat kayo sa paghatod, love, ha? I love you. I love you too, love. Basta, ha? Dili lang dyan dapat makabalo akong bana. May problema, love. Sekreto ra na to ni. Akin lang si Lando. Musukon dyan ka, ha? Sobra na ka, ha? Alay na rin payuta ka! Impas dyan ka sa kuha karon! Asa naman pagkamad to, ha? Ha? Ayaw ba? Mads! Nasa mo na, Mads? Ayaw pagkapilapil ni Rarot! Chismusa naman kay ka! Hoy! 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 Nyakabalo ka sa manggawayan, ane! Nang laki ni! Ayay ka, Sarge. Nang lalaki man ay ka. Giilog pa dyan niya akong lalaki! Si Lando! Ayaw ba? Bibi, Bibi. Bibi, Bibi Ruth. Ay, sige lang, Bing. Pagpatay lang mo diha. Lumalingkis ako. Palit kisudan sa kumbana. Palitan akong pagkaon akong bana para di ko mahalata ang nangabit ko. Tinita susulod kay wala ko asawa.